Hello guys, madong adlaw na tanan sa karong adlaw day guys. Gikan ko ning atin og bunjag kay gikuha ko ninang daris among silingan. Dato gihikuan sa kantagop. Apil ra pud siya sa aw ko na pud siya sa pista sa Putlong Camp daris barangay namo ja. Mapay pag-uli na ho, gani ako nang gikan alas 8. Ito naglami-lami pagkanta dito Maridyo. Mo nang karon pa ko na uli. Dai duha ka bata sa amo kunog mag-wifi. Silang ibilis wifi yan kaya ito misapa maligo. Kaya naman ko sakay, di man na sila mauban. Ugma rata maligo sapa. Anang kitarang tulo. Sabot mo? Si Bingbing, matumagbalin siya. Matumagbalin si Bingbing, balin siya. Kasi sapa ka ba mo? Sapa kita. Kadi ba karon? Ugma si Abigail ug si Along. Along. Si anak ni Huti. Kaya arang iganga ka adyo. Hindi maron ni guys, ug asa may hatunong na. Kita rata. Kau ato mo wifi di mag-gara ato wifi yan liksi ha? Arte ko. Di guys. Ay Ginoo ko pagkaon ni sa mga tubangan Ginoo. Sabi nga tikla ko gatas mo. Dili oy kabibi bahala. Meaning pamilya sa Ginoo, bendisyon sa Ginoo. Sa Ginoo, siya kanunay kabasa ko Ginoo. Ginoo ko salamatan pinagi ni sa Kristo ng Ginoo. Amen. Asara sila? Noy! Oh, daram di ay. Libing. Malang kamot. Yawa. Muna to uli? Isa naman po na ito. Anak ko. Hello guys. Dahil Miss Kalsara nag-suroy-suroy. Gikan na migkuan. Kanawa City. Kanawa City. Mangkupitan. Kuha kay naman ko na dami karsa sa kaningita kung majuhon gigutom ko. Gikan kun makal kini has bunjag. Unsa de jong sudan bing? Kuan nila oy. Oo kasi gira mo karne mo nang law na pud. Ngita tag hinu kapayas na na. Hindi ko kaya. Arti. Sana ba na? Bong ko. Init. Balik ka wifi. Ba. Okay. Ato pangitas bisok ma. Hindi mo ko ito kasi. Ay, Parang mingawa na kayo mana magpistalan ay bungag manggabing. Hamad. Ano mo nga? Ano ka ko? Dinis ko. Impong. Andaan na. Sabi, i-vlog eh? Unahan pa rin natin natin. Tayo daghang lang kayo hatang pagwaon ko Kasi ta. naman hindi pa rin ito yung mangga rito eh. May mangga. Hindi pa rin ito yung dito. Pwede naman ito. I don't know. Mungha tag lang kay to adaghan. Susuod ba kung di? Ay, you're so very arty. Arti ba po yun? Ako rin magkuha, be. Dari to guys, yung mga kaglangkay, kinagaghan, sayang. Char. Ay, kakabing. Kubi uy. Lumaw na guys. Nanguha sila glangkay guys. Kaya ako di ko modus dibus kay kuan ko. Kay bulat silang ubo na kitaan. Wow. Na ako'y gawid tan. Nakay kamot. Wah! Ato lang. Pop. Atong sulod-sulod dali
Da. Da. So, tuwara, wala nakita. Saging na nakita. Tara guys, nagumuha na dyan guys. Guys. Labangi daw kuno siya guys. Okay, ako takbang. Ano ko ni mga Mama, mahirapan tayo sa pagbira. Ito, anak ko nito ha. Higit lalim. Bilingon! Mauna. Gabaan ko. Ketahui ko dang. So, to arah. Nibalik na pod. Awan na. Take 2. Mama, cellphone! Dali dia, araka. Garaun. Wala nagbagong ligo. Uy? Ako, Ben. Ha? Hindi ka naawa sa akin, ha? Naawa ako eh. Amoy ka looy. Namog ikaluoy. Yeah! Ay, nagkabukabog na kang siil. OA? Ingat, oo. I'm just... Gagan. Gagan. Victory. Sadyo na di ay. Salamat. Ginoo ko. Harapan mo kung sila ito. Wala, mananayin mo daw. Dag, kuno ka te. Kita to. Allah! Saan? Nga no! Si Jamel. Gamu may kikilit. Sa mo? Natin sa? Tugramog na. Ha? Tugramog na. Duminon di ay tud. Eh, mari biya. Doha tayo. Kusura tayo. Sa doon doon na pagbududoy. Kaya ko daw. Lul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 
Di lali manguhag lang kay. Aran dagana para badad to. Pangkuhaan to nagtiwas ugma. Wa man is plano yung pagkakuhaan. Nagkita magkukugarang daghana sayang. Kanata? Mag-aho. Iya. Kung ipag-isabi, gaan rabi tao ni Guturo. Ma? Sus, bulsang bing-bing ah. Bulsa. Tara. Nanada. Ang kanijang mga masunglod po ni dyan kani mahaling. Kibira. Gi. Kita ko pinindang. Mami lagi. Lisid-lisid si Kaliksi. Hinati ka na kurente. Sige.
Sus, nabali-bali naman na, Lexi. Bujura dari padong. Oh, di ba? Daghan naglangkay. Oh. Tusok-tusok. Ta, ta.